Ako po din nanggugas. Kaya na bubukaon. Ako lang di ako nanggugas. Baka! Pagkawa dito! Ako, abi na ako yung hugas, bi. Kay... Ayaw, kapuyan ka. Ah, Aki ko manggugas. hot? Oh, basta nga da. Wala. Buhat kasi wako lang magkabog tubig. May natong kaon. Kapulan lang ito. Pag gumahuman ka, maghugas kag plato. Pag magutom mo, ako'y hugas. Ay, naku, man ako hugas. Kaya tiktek, nagtanga akong balita kay man ako hugas. Ikapoy ko. Baka, asan kagitan ako lang naghugas ha? Nanulo ni, magbuot ka, kaya pangsudan, di ba? Asan din na ikuha? Sapa, amday. Sapa? O amday. Palong. Sige magkakuha-kuha ha, anak. Buot ka. Makakabrod. Ako'y nanghugas ha. Wala ka nang nangabo. Buot ka. Oh, nagbuot ko. Maning kuha ni Wako mga kapistis. Unik kuha ni Wako. Tilapia. Gagmay. Dapoy, nakabuhi. Lolo, uwi pang isa. Pero ka mo ang panay. Salong kong gani. Sana magproblema ni mga bata na kay. Ikaw na. Na. Naunay sila na to na. Udong. Udong. Dahabo idong manjod. Burrito, malaki mo. Burrito. Burrito. Oh, burrito na ako. Baka, dali sa gudwa ka. Sinan. Magugas ka ba ko ha? Nya. May kapoy ko gugas. Kano po'y hugas. May kapoy ko. Yes, ma'am. Ano mo papadlong kalula ha kay ate gulang pa na. Ate gulang pa na. Uy, nalagitan daway. Ubog na po ni si Lula karon. Tapos yung tuba. Ubog na ni sila. Inam na ni sila. Si Papa ubog na po. Sila ubog. Inay ubog na. Si Lula ubog. Rabbit at daway. Nalagitan daway do. Nga, maubog na ka. Nga, mag-like pa. Gani ka. Ubog na po ka. Wala. Palitik. Magkugwintas, oy. Ha? Palitik kugwintas. Daming adil, ana, oh. Dua? Oh, daming adil. Ina na, tika, anda ka kay. Ay, napag-inon. Inom. Ay, inom. Nga naman. Mag-live ya ako pa. Mag-live ba tag-uma? Ubog na podcast. Ikam. Inab tanduay. Inab
Oh, si mama diya. Luoy kayo. Naghilak ko. Kay, Naghilak. ikaw. Nabukol ang dire. Ano po dire, oh? Bukol sa mama. Oh, Ang saban. natumba man. Ni anak man. Hmm. Ni, Nila ka. oh, nihilak ko. Nagkatawa sa ate Barbie. Ingon ka, dili mag... Di ka mo hilak kay dalaw mama. Muhilak gani ko. Ah, maluoy dahil kay mama. Oh, maluoy ko. Wala nag... Nag-ana siya sa akong balay. Gana siya. Sa paliton? Wanong daw ba to? Anak daw. Na magubang balay. Hmm. Nya. Matanggal dayon. Na inyong suga. Inyong balay. Telepon na lang. Hmm. Aliti pa nagsuga. Oy! Dami nagsuga oh. Wala ko tayo suga. Telepon na raman. Suga sa amon. Getag duha. Duha na. Sa igdanan suga. Suga sa igdaanan na. Suga sa Ayun ka nagmakuha na ng bulawan kay magpalit ng suga. gani. Nagay po nagtunda rin. Oy! Anak oh! 500. Oh! Ay, palit na ko nagsuga ako. Nihatagan ko yan. 1,000. Ah, 1,000 na dyan. Oh! 1,000 million. Palit ni mo nagkuan kaning emergency light. Gani. Palitin po may gana. Hmm. Asa may saksak sa imong lubot. Saksak sa akong lubot. Oh, kay wa ma mo kurente. Gay po may... Gami. Ako ana na. Asa? Ako ana ng kurente ninyo ba? Wala, dala. Dalawa lagi na ko. Pero di mabot. Dili mabot. Ay di makuha. Pag anaon. Di makuha. Hmm. Pwede ni mo anaon. Na, sunod ta. Rentihan ta. Kuruntihan ko alam. Kutsilyo. Hmm. Tama di sa lula oy. Baka dalianag. Dalianag kaon kay. Di ba ka mutabang. Magsilhig. Mag-live na ka. Nya. Magganang ta ka o kanula o. Na. Ato tan. Ito sa balay na. Sana po. Ya ano, tadi mo. Sino magbalas kaya? Buka. Ano na? Makasipan. Magbuka. Ay, mga katik-tik, maura tong among vlog. Amping. Amping mo ka na, Nay. Bye-bye. Inaat malingaw mo. Bye-bye. Marata mo. Nga mag-live lang eh. Live kami. Mag-live kami.